Daghan sa mga Duterte supporters ang nangasuko. Ngadto kang Vice Ganda. Human nibuhi kini og joke nga nakapahimangod, nakapahiubos, og wag yun mauyon sa mga Duterte supporters. Daghan nila ang nanawagan sa Davao City Government nga ipadeklarar nga persona non grata si Vice Ganda. Unsa man ning gitawag og persona non grata? Ug unsay epekto niini ngadto sa tawo nga ideklarar og persona non grata? Pinulungan kini nga Latin. Ang Article 9, Paragraph 1 sa 1961 Vienna Convention on Diplomatic Relations naglatid og persona non grata nga ipahamtang nga silot batok niadto mga diplomat nga dili welcome ni anang nasura. Dunay mga diplomat sa nagkadaiya nga mga nasod ug ipada sila ngadto sa lain nga mga nasod para sa ilahang misyon. Karon, ug ang nasod nga padad-an sa usa ka diplomat, dili gani magkauyon sa maong nga opisyal, ilang ideklarar og persona non grata. Dili pasudlon anang nasura. Og nakasud na pabalikon sa nasod nga nagpada niya. Ang epekto sa persona non grata ngadto sa mga diplomat ma-apply ba ngadto sa mga tao nga wa sa maong nga posisyon? Ma-apply ba ni ngadto sa mga dili diplomat? Niadtong tuig 2020, dunay usa ka giilang nga drag queen nga si Luca Viga. Ang nihimo og performance sa ama namin nga nakapasuko sa daghan nga mga magtutuo og hasta ang mga opisyal sa nagkadaiya nga mga local government units wa nakauyon ngadto kang Luca Viga sa iyahang gihimo og ilahang gideklarar nga persona non grata si Luca Viga. Unsay epekto? Ningon ang Department of Interior and Local Government o DILG. Kadtong nahitabo ni Luca Viga nga gideklarar siya sa mga nagkadaiyang local government units nga persona non grata, dili kadto makaapekto sa iyahang pag-travel o sa iyahang biyahe. Makasud paghapon si Luca Viga ngadto sa mga lugar nga gideklarar siya nga persona non grata. Og naa na si Luca Viga anang lugara diin mideklarar niya nga persona non grata, dili siya pwede nga pugson og papahawa. Lakton nga pagkasulti, ang silot sa persona non grata ngadto sa mga diplomat dili ma-apply ngadto sa mga tao nga dili diplomat. Karon sa kahimtang ni Vice Ganda, pananglitan og ideklarar siya sa Davao City nga persona non grata og atong hulman ang sitwasyon sa nahitabo kang Luca Viga, mahimo paghapon siyang makasud ngadto sa Davao City. Bisan og ideklarar na nga persona non grata. Og naa na siya sa Davao, dili siya pwede nga pugson og papahawa. Ang iyahang liberty to abode and travel dili pa mawagtang. Ang problema lang,
ug mahitabo na nga ideklarar sa Davao City si Vice Ganda nga persona non grata ug moadto siya sa Davao City, daghang mga tawo nga masuko niya. Mamiligro ang iyang kinabuhi. Dili siya komportable. Dili hamugaway ang iyang pag-adto. Mauna ang dakong epekto. Kay unwelcome siya ni anang lugar.